Johan anak, pahugas upang labakaw kay na kay duty karon. Tay, ako naman kanunay. Nagduwa ko diri. Sa isa na lang. Trabaho lang sa mga babae. Ang lalaki, magkabuo lang ng tubig. Muang wala, di ba? Ang trabaho sa mga babae, ang panglaba, panghugas. Hala, nga naman nga para lang sa mga babae ang paghugas at panglaba. Kung walay manglaba, mahugaw tanan. Dili lang ibahin sa labaha. Daghan pa kayo mga butang nga dili patas. Sa trabaho, parehas og responsibilidad. Pero lahi ang pagtrato. Johan, tanang membro sa pamilya adunay katungdanan. Dili ang kasarian ang mabuot kung unsa ang angay nga trabaho, kundi ang atong abilidad ug panginahanglan. Hinumdumi si tiya nimo katong engineer. Siya ra ang babae sa klase, pero nagpadayon siya bisan sa daghang pagsuway aron mapamatud-an nga kaya niya. Kung magtinabangay ta, mas dali og hapsay ang tanang buhaton. Maugyod, karon patas ng katungod sa bayi ug lalaki. Kung magtinabangay ta, mas mahayag ang kaugmaon alang sa tanan. Mga higala, nakakita ba kamo og dili patas nga pagtrato sa lalaki ug babaye? Dili lang kini sa balay, kundi bisan asa sa trabaho, eskwelahan man o komunidad. Kung gusto natong mabag-o ang kalibutan, kinahanglan natong respeto ang tanang kasarian ug buwagon ang daan nga paglantaw. Sa daghang panimalay, ginaisip nga responsibilidad lang sa babaye ang mga buluhaton sa balay, samtang ang mga lalaki mo focus sa pisikal nga mga trabaho. Pero kini nga panlantaw nagmugna og limitasyon sa matag usa. Ang tinuod, ang trabaho sa balay wala magdepende sa kasarian, kundi sa kakayahan o pagsinabdanay. Ang gender and development kungad nagpalambo og patas nga oportunidad para sa tanan, lalaki man o babaye, aron malikayan ang diskriminasyon ug masiguro ang hustisya sa matag aspeto sa kinabuhi. Panahon na aron matun-an ang patas nga pag-apod-apod sa mga buluhaton sa balay ug sa komunidad. Mga pamilya, magtinabangay. Dili lang responsibilidad sa usa ka sarian ang buhat sa balay, kundi panagbulig sa tanang membro sa pamilya. Unsa pa inyong gihulat? Iwagtang na ang sayop nga paglantaw sa kasarian. Magtinabangay kita sa pagtukod og patas nga kalibutan. Respetuha ang matag usa, lalaki man o babayi. Maong mensahe gipahatod kaninyo gikan sa Sugod National High School ug niining instasyon.